Yibuot ang balon tapaanggidan. Bini na pasabwag ta mangunguma, yun tudlo na parte ta ang bata Dios. Mga bini na katupa na ang tabatuan na may tapaw nang nabasak, paryo ta tudlo parte ta ang bata Dios na pamatian ta mga itaw, daw pabaton dayon na may kalipay. Pero iran na pagpati, dili terek ta iran na nakem. Paryo danon tatanam na mga gamutan, babaw nang. Gani ula ng lugay, iran na pagpati. Nagabot mga problema, daw papangabot danon ta mga gakontra kidanon, tungod ta iran na pagpati ta tudlo ya, patalikuran danon, dayon iran na pagpati. Mga bini na katupa na anta natubuan ta mga teleken na lamunon, paryo ta tudlo parte ta ambata Dios na pamatian ta mga itaw. Pero nalipatan danon tudlo ya, tungod gapalibog danon, parte ta pangabwi. Gangabot na magmanggaranan, daw sobra na andem, taduma na mga butang. Ulaon pulos iran na pagpati, tak ula resulta na paryo dananan tatanom na ula gabunga. Mga bini na katupa na antadayad na basak, paryo tatudlo parte ta ambata Dios na pamatian ta mga itaw, daw papatian mandanan, daw may dayad na resulta, iran na pagpati. Dananan paryo tatanom na gapongpong tabunga na may 30 na pase, may 60, daw may anon man isya gatos.